Mayong adlaw sa tanan. So karon guys, ubanin ninyo ang inyong dikon karong adlaw kay lagi na napuntay lakaw kay Paskuman ug paingon na puntaan ni karon sa simbahan. Diring dapita gisukod nako ang akong antipara kung bagay ba sa atoa. Ang ayan ra may nang makasiguro ta og di ta masinggitan nga ayaw lubuga. Ug syempre dili ina nato kalimtan ang pag-spray nato diha. Ay maura na gadalag bida para ang mga tao dili mulayo sa atoa. Diring dapita double check na punta kung okay na ba. Pero murag gyud tagara ang tawo diri ba. Pero okay ra, bahala na. Kay ang importante bahalag dili tahit suraan basta kay buutan ug bonus na lang ang kapugian. Ug di na nato kalimtan kay maura man gyud nay atong panlaban kun hitsura na hisgutan. Ug diring dapita nagbiyahe na ta paingon sa simbahan. Ug kining akong mga kauban paingon pud ni sila sa pagadian. Lagi gipalaag daw ni sila sa among ayaan. Gusto unta kong muuban pero mas kipili nako ang simbahan. Pag-abot nako sa simbahan nagsugod na sila kay lagi perti man natong langaya maunang naulahi ta sa misa. Pero okay ra kay nakaapas pa ta og mapay pagsugod dira. Shout out day kay Nanay Jurina nga milantag yun sa kamera. Miduol na lang po ko sa iyaha. Sa dili pa nako ni tagang gamay pasabot. So sa dili pa nako malimtan atong pasalamatan ang atong Pastor Flo Bishop Monsignor Timoteo Pukot. Mon salamat kayo mon sa maayong buntag sa atong Bishop elect Reverend Arnel Flores, maayong buntag o sa spesialis dinhi sa simbahan labi na ni Nanay Zima nga may manguna gyud dinhi o sa mga membro kay dili gyud niya makaya kun wala ang mga suporta sa matag usa. Ang bata nga nagpawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudyo. Kung pagkamatay sa atong Ginoong Jesucristo, sa dihang gilansan siya sa krus, ibutangan gyud siya diyan sa babaw sa iyang uluhan, hari sa mga Hudyo. Pero kita di mata kasabot atong mga sinulatan nila, pero ang pasabot ato hari sa mga Hudyo. Ibutang na mabasa nato natin sa paglansan sa atong Ginoong Jesucristo. Ibutangan dito hari sa mga Hudyo. So, atay padayon, nakita namo ang bituon nga nagpahibalo sa iyang pagkatao sa pagsubang iini dito sa sidlakan o gianhig kami aron pagsimba kaniya. Dili sayo ang pagsimba nato sa Ginoo mga igsoon. Gani ang batang Hesus nga nagpakatao. Ug diring dapita ng lingkod na ta kay humana naman ang misa. Sa dili pa nako makalimtan, gusto lang tikang pasalamatan kay ang video imog yung gihuman. Labi na sa pagpalo nimo sa ako ug sa pag-comment ug pag-like aning video ha. Ug dili pud nato kalimtan ang naghatag sa atuag pinaskuhan. Labi na sa nagtunol ganiha kung nakingtabang sa atoa. Kay lagi og mga adlaw mulakaw na punta para sa atong inter-district fellowship didto sa Tukuran. Busa mga kaigsunan, kita-kits na pud sa tanan-tanan nga nakahatag kanatog pinaskuhan. Salamat kaninyong tanan ug ang Dios pagapanalangin kanato sa kanunay ug Merry Christmas.